Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karong adlaw atong pag-react kaning usa ka lisod kay nga atong lisod kay nga reaction kayo kay nag-react atong pag-react ang video nga naasalamay bali o usa ka asawa bali nga o usa ka bana nga nagsubo bali o nagpahinuod sa iyang ibati through sa iyang pagkanta bali. Ang iyang pagkakantahon nga iyang ipahinuod ngadto sa iyang asawa nga namatay mo ang How Do You Heal This Broken Heart bali. Kuan po ni kay nga sakit gid kay kayo ang iyang gibati karon mo iyang ipahinuod ngadto sa iyang asawa. Pero atong tan-awon karon kuan mo tayo atong pagreaksyon nun pag ginungan na aspatay, pero ato lang ning gikuan kay tungod sa kanindot sa tingog sa aning tao bali. Kung atong tan-awon kung unsa ang iyang pagkakanta karon nga nagsubo man ni siya. Okay? Sige. O basi tinga mong atong pagaputlon ang mga video bali kana ato nang gituyo kay para maghatag ta og opinion o mga reaction bali kung unsa atong matan-awan ana sa kada part nga atong pagaputlon. Pero kung kamo di mo ganahan nga naay sige tabi o naay nag-react na susama ani, ato mapong ibutang ang original nga video ani nga link dito sa description. Kung gusto mo dito mo tanaw. Okay? Sige. Di na ta maglangay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. I can't believe what I must heard. Could it be true? Are you the girl I thought I know? The one who promised. Sa mga kwanta ba nga sa iyang pagkanta karon murag atong mga bati gid ang iyang gikan sa iyang dughan ba nga nagsubo baligayo sa iya nga nawala ang iyang asawa. Atong makita karon. Me in love, where let it go? But everybody ever knows. How do you heal a broken heart that feels like he was never loved this much again? Oh. Magkuanta sa iyang tingog no kanang grabe ka nindot man pud ay kayo sunod na apoy vibrato bali. Nindot kayo. Kinigi kanta ni siya sa iyang asawa na namatay bali sunod atong na kuan gid karon gikan gid sa iyang kasing-kasing gid ang iyang ang sakit nga iyang gibati bali bang nga nawala ang iyang asawa. So magakuan gid ta nga yun ani gid ang kuan ani gid ang mawad-an gid ta og mga hinigugma nato sa kinabuhi bali. I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it would never love this much again? Oh, tonight I hold what could be right. Tomorrow I'll pretend to let you go. Kuan man pud ta oy. What you see, what is a fool? Fall in love with his own dream.
now you say you want to leave. Start a new life to go. Indot po kayo sa tingog po, no? Words I thought you never say. How do you heal a broken heart that feels like it would never be this much again? Oh no. Ako atong mabatigid sa iya gid karon nga grabe nga yung pagsubo din makuan po nato ba sa iyang tingog galing nga amot lang pod kung ang hinuon tungod kay nawad-an siya og sawa bali o iyang gihigugma bali o minahal niya mo nang gikan gid sa iyang pagkanta gali gikan sa iyang kasing-kasing nga pagkuan iyang feel gid nga nagsubo siya nga nawala ang iyang asawa karon. Oo, ato gi makita. Tungod sa iyang tingog, grabe kanindot gigayo timbre. O comment lang ninyo kung unsa ni siya nga kuan, ngantahay ba ni siya o unsa gini ang iyang trabaho ani. Kaya nagabasa ko sa comment ani niya nga grabe kuno ka pagikan kuno ni siya sa usa siya kasiman bali. I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like it will never love this much again? Oh no. Tonight I could but could be right. Tomorrow I pretend to finally put it all behind me. Why get finally I have found you light in my soul. Nindot gid tingog yun. And finally I know how to let you go. Isa karon kaning atong nakita karon nga video bali usa ni kaburol bali o usa ka kuan funeral nga asa kanina kuan didto ra ba kani sa ilang balay o didto sa usa ka kuan bali nga kanang funeral homes bali nga nagkuan. Oo kay araw man no pero naka-short naman po siya pero normal mo gud sa ato ngayon ani basta burol lang gud. Oo dili taw ka postura gid kayo nga kuan pa ba ini naglubong na bali nato ta makakuan magsul-ubay ta og sakto nga kuan para pang lubong bali. How do you heal a broken heart that feels like this will never love this much again? Oh no, I just can't let go. How do you heal a broken heart that feels like this will never love this much again? Oh no, tonight I hope it could be right. Tomorrow I pretend to wake me up and all behind me. Sakto pud kayo ang iyang pagkakanta po no kanang ang iya pong kanta bali nga gipahinungod niya nga to sa iyang asawa bali o baka haila ning team song baka o ambot lang basta nindot kay po ang message bali sa kuan sa kanta nga iyang gikanta karon o nindot na bagay po sa iyang ba how do you heal this broken heart o grabe gid ka sakit gayo gid ay sakit man gid kayo. Why did I know how to let go?
Mhm. Okay, ato na pong nakita ang usa ka random nga ato ning nakitaan pud diri sa akong dashboard bali. So, naglisod ko kung ako ba ning pagareakan karon nga namatyan magud siya o namatyan bali siya sa iyang asawa bali. Didto nagkanta. Unod ako mugi kuanan karon kay nindot kay ang iyang pagkakanta ug nindot pud kayo ang kanta nga iyang gikanta diha pahinungod sa iyang asawa bali nga namatay bali. Oo. Iniman daw siya nakawasa ko sa comment ani nga kuan nga usa ni siya ka seaman o di lang seaman, kapitan siya mismo adto sa barko bali. Oo. Iuli siya mga 2 weeks aguna nga namatay na iyang asawa bali. Oo. Pag-abot nila sa ina. Grabe kasakit kay nga atong pagtanawon nga video bali kay hinuon pahinungod na sa iyang asawa nga kuan kanang kanta bali pero lisod kay ba nagkuan lagi ko karon nga ako ni paggireakan karon nga gibati po nato pa nga kung unsa po kasakit kayo sa iyang gibati karon nga nawad-an bali siya og usa ka asawa bali o nigugma niya sa iyang kinabuhi bali nga wala gid siya pag-abot niya nga patay na diretso. Oo, nakaburol na bali. Oo. Pero ato lang pong kuanan pod sa bahin pod sa iyang pagkanta gyud. Nindot gid siya tingog. Oo, naibibrato iyang tingog din makakuan pod ta nga kana normal murag wa gali na aurora bali o kanang wala giingog na microphone gitugtugan na bali og usa ka karaoke bali kuan accompaniment niya din nikanta siya nindot kay paminawon. Oo, pero makuan tanong kay naspatay ba yung atong gipareakan pero di man kay ingog ato ning gikanan condolence lang sa ani nga pamilya bali ka sir. Oo, condolence sa iyo. Di ba? Okay kaya yung pagkakanta. Oh, commentin nyo kung sa inyong kasulti sa atong video karon. Sa mga bag-o diha nga nakakita sa atong video niyo wa pa ka naka-subscribe unya ganahan kag ingon aning nga mga video, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga ating upload. I-like na lang pod para rekomenda ni YouTube sa ubang mga tawo nga makita ni. Okay. Sige. Di na ta maglangay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Ini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.